Hey guys, welcome back again to the radio vlog. So, nato usab guys sa laing YouTube ning atong drama nga sa akong mga kanak. And share ko lang. So, gusto sa ako ang maguwang guys na ma-appeal ko na siya sa vlog. And share ko lang din, dinaghanag din ako guys. Yawa ko gamit. Ikapoy ko guys. Kanan ako igsuon. Ma-appeal ko na siya og vlog kay nag-on siya og lansunis. So, time check, it's 9:47 na. So, okay kaya akong bugas na giganahan dito sa mga. Say hi to our vlog. Yan, nagbaon ni Lansunis guys. Kay bago mo na ito. Si ate, guys. Yan. So, busy siya guys. Anyway guys, sa mga pa nakasubscribe sa itong channel, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo kanole sa mga latest upload ng atong dramas. And labi na sa inyong mga mga top dramas natin. So, bago ko bago ko mag-proceed sa atong drama nun, nais lang na ako i-shoutout ang mga commenters nato. So, sulod sa isa kadlaw natin 15 commenters. So, una So, di siya mo dapat. Why? Okay guys. Bakit ayaw? So, unang commenters na to guys. 6 hours ago, ay, nawa na po. Lani Ann Sabot. Matot pa niya. Agoy, kalamian na yun. 6 hours ago, gito siya ni comment sa Ako Mo Ikaw. The next commenters, 8 hours ago, Angelica Alquenio. Naana jud akong gipaabot. Salamat kayo po. Walay sapayan. And kay Nida Remedios. 8 hours ago. Watching from Norway. Hi, Norway! Ayan. Shout out sa mga taga Norway. Asa dapit ka ng Norway? Ate na. Asa dapit na ng Norway? Kabadbaran, galing na. So, sa akong naibawaan ang kanang Norway, sa gawas na ata sa nasod. So, mega love shout out guys sa nakaroon sa Norway. So, atong drama niabot na di ay guys sa Riyadh, Kuwait, Norway, and ug asa pa dira lugaran. No? Daghang salamat sa pagpamati ninyo atong drama and sa mga nag-comment. I really appreciate it. Thank you so much. It's about 8 hours ago siya nag-comment. Gito lang gyapon sa Ako Mo Ikaw. And next commenters 10 hours ago na si Rebecca Miole. Matod pa niya, sobrang cool ba hinamba uy, kinilig ko og tududa. Thanks again ma'am, sana di magdugay ang sumpay. Sure, so nga pohon, umahuman ako guys ang tulo ka drama karon. Di ko sure kung maman ako karon. So ugma pohon guys, dayon. Ay, Domingo pohon. Ma-upload na to ang drama. So, mo-release na siya guys, Lunes. Yes. So, dito ko po siya ni-comment guys sa Ako Mo Ikaw. The next commenters na Jess Cads. It's 10 hours ago. Matod pa niya, hahaha, muna'y resulta sa sige paminaw sa drama radio. Mga atik o kuan dramas. May love shout out kanimo, Jess Cads. And next commenters na si Rebecca Miole, 11 hours ago. Thank you so much, ma'am. You're welcome, ma'am Miole. Kito gyapon siya nag-comment sa Ako Mo Ikaw. So, by the way, kanina siya, nag-premiere niya siya, guys. Sometimes nag-premiere or nag-living, ano. So, nagyapon nag-comment gito. So, di ako ma-mention tungod kay naka-live gito siya nag-comment sa tong live. So, di na ako siya ma-mention. Pero dagang salamat. Nag-comment niya mo dito. Ambot na akong nabasan ba niya. So, next commenter, si Igners Teron Aguelio. Matagpa niya, ma'am, naakay aso makumkum. Wala pa, pero puhon. Kumana, trya na. Pero, ako pa naman noon, sir, paguli na ako dito sa balay. Kay diri mag-dili pa ko stable. So, akong internet, dili pa stable. So, nangita lang ko, guys. Kung in-suggestion, kay paguli na ako, nagdagan na to itong drama nun. And, next commenter, si Asia MC
Kainoy. Sorry. Kung namaliog bigkas, it's 23 hours ago. Matod pa niya. Nindot jud ni nga drama. Watching from Riyadh. Ayan. Nabot na og Riyadh ang nato ang drama. Dayon salamat ma'am sa pamino ning atong drama. Amping dira kanunay and God bless po. Next commenter si Marlon Soko. Matod pa niya. One day ago ni. Hi, miss. Kamukha mo ex ko. Uy, kadlok. Tarong ba? Mauuro mo sa taoy. Kisa man na kasi pangalan. Kasi sa din. Makul baan mapunta? Kasi para lang sa mga ex. Dali kaya to i-search. Joke. Dito kaya mo siya nag-comment sa ako mga ikaw. Next commenter si Guy Nersteron Agelio. One day ago, matod pa niya. Excited na jud ko maminaw karon. Thanks kayo sa tanan. Thanks. Daghang pong salamat. Ma'am Agilio, daghang salamat sa pagpamati o pag-comment ning atong drama. So, matod pa niya, ma'am na akay asong makumkumso. Sige, kung dito ni comment guys sa asong makumkum. So, dahil lang ito siya nga drama siya na pero more yapon. Next commenter si Daniela Gonzaga, one day ago. Daghang salamat ma'am sa makanunayong pag-upload. Take care always and God bless us all. God bless din po. Ganang salamat na na-appreciate ninyo ang akong pag-upload and pag-shoutout kanunay. So, maginaot ko na kanunay mo mag-amati na itong drama. Dagang salamat sa pag-support na ako. Pinadasig ko. Kung may mag-comment, ganahan po kung magbasa-basa. And salamat kayo. And next, commenter si Rosemary Reyes. Mary G. Nindot. So, nanoon pa na ako na Ma'am Rose Marie Reyes pag-uli. Kana yung mga suggestion guys na mga dramas. Pag-uli na ko puhon, di ko sure. Basta pag-uli ito puhon, kaya magdagdag po drama. Basta kung saan na yung bigkas. Hindi naman nato idagdag o upload puhon pag makarecover na kung pag makauli na may dito asa ang lugar. So, mo to guys, ang atong mga commenters. So, pila ni kapokpin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, ang katong uban, di isa na ko i-mention kay kasta-asa tong oras, no? Mag-mention na lang to usab guys sa mga sa mga outro or sunod na po na drama. So, di na to lang guys ang ato ang introduction. Ani na guys, ang langis sumpay ni atong drama na sa akong mga. By the way guys, sa mga nindot na po niya siya nga drama no? Keep on listening po. Nagkalindot na siya na nagkalindot. Kaya parang halata na ganila guys. Kung kinsa dyan nagpatay atong babae guys. So, hindi basta-basta po guys. Nakaso. So, ano guys ay ang iyong hinam-hinam na drama nga sa akong mga kamot. Keep on listening po. Sa akong mga kamot. Kung doon na kay problema, abi mo, yorito, na problema sa kong atina. Tungod kay gimanduan na ako siya, nga hunungo na ang iyang karate gym. Unsa ang resulta? Yan ora kay kong gibalibaran. Pues, Gihulga na ko. Pero, may kaisog ang maong babae. Wa mahadlok sa kong gibahad kaniya. patsa! Yorito, Na problema ko anang bayhana. Ug ikaw, na problema. Pues, patsa! Patsa, Master Jolo! Patsa! pagitari ko pagi nga way bolivyaso. Kinahanglan yun. O akong itambag gani mo, Yorito Federico. Kinahanglan nga makaton ka sa self-defense. Unsa? Kinahanglan nga makaton ka. Ano sa yun? Sa higayon nga, doon na kay ika-enkwentro. Hingpit ka. May panalipod ka sa imong kaugalingon. Di na kinahanglan. Na ako'y daghang armas. Na ako'y 45. Na ako'y 9mm. Na ako'y 357. Ingram. Ako'y Arbalite. Na ako'y shotgun. Machine gun alay kuwang. Pero tiba ni, Yorito, nga dili sa tanang higayon, makagamit ka sa imong armas. Master Jolo. Ibutang na nato. Kung moabot ang panahon, nga magka-enkwentro gyud mo ni Atina. Ayaw kong ina,
Ngay gamitan ni mo og armas. Babae ko na. Matandog imong garbo. Busa, kinahanglan nimo nga magkamao ka sa self-defense. Murag... Murag... May punto ako, dili ba? Oh, E kung maabot ang igayon, nga magkaabot mo sa usa ka dapit. Unya, magkabangi mo. Mabunot ba na yung ka sa imong armas nga moboto? Ug pusilon ni mo siya. oh. May igo kang katarungan, Master Jolo. Unya, kung mag-abot sad mo sa usa ka dapit, kung gusto ni mo siyang tipiyon, nga way makanungo, way makabati, dili ka mo gamit og armas nga moboto. Kung dili, bugamit ka sa imong mga kamot. Aron pagtapos sa iyang kinabuhi, dili ba nyo rito? Gusto ka, Master Jolo. O ganus ay ka pa magkaton. Kining... Di pa kayo kaganahan nga mugawas. Maklaro pa kining ako nga bil. Nga... Di pa ato akong gilugos ug akong napatay nga anak ni Tutang Pilo. Simple. Kung mo gawas ka, mugamit ka og face mask. May utak ka, Master Jolo. Dapat, kinahanglan nga magkaton ka gayon. Magsugod ko sa labing madaling panahon. At padayon sa akong gym. Oh, Master Jolo. Dili ko magdugay. Magpaabot ko nimo dito sa gym. Pero ang akong ikinahanglan, nga mahimo na kong bodyguard. Oo. Padadaan na yung tiga. Makamao na sa self-defense. Natural nga magkamao. Ako ko ng tao. Ako ko ng tinudluan. Oh, lagi. Tinunan ko ka na. Kanang tao nga makaantigong manalipon nako in case ba doon ay paghitabo. Ngilngig na nga akong ibada. Usa na sa akong mga sinaligan. Oh. Unsay abilidad ang natawhana? Ngilngig na. Magupukod ang hollow blocks na maigo sa iyang tumo. Oh. Dili na atik. Makita di ba? Testing yun niya. Inig-ari niya. Aron makita yun ni mo. Maunay ginaingon. To see is to believe. Okay. Gusto kong mutanaw kaniya. Adto sa gym. Akong ipakita gani mo. Oh, muadto ko. Maguna ko. Kay akong pandamon. Okay, Master Jolo. Sige na, lakaw na. Iho, Federico. Tuwala kang to si Master Jolo. Ngayon sa naman. Iyan akong hatagan og tao nga sarang hang ako ikauban. Silbing bodyguard nako. Labing maayo. Og moto ko sa gym, Daddy. Bagunsa ka man dito. Aron magmaster ko sa akong abilidad sa karate. Unsa? Tinuod ka ba? Oh, lagi, Daddy. Labing maayo nga makaton ka. Kaysa kung tanaw nimo, mapandol ka na sa imong kaugalingong chinilas. Daddy. Sa ato pa, muadto ka yun sa gym ni Master Jolo. Natural, Daddy. Ato man ko dito. Aron dito, sa ko nag-ingon, magmaster ko sa kong abilidad sa karate, Dad. Unya, si Pilora ba? Ang amahan sa Gilogos o gipatay, nagpangita ra ba sa tao nga may naglugos o nagpatay sa iyang anak. Daddy. Tingalig makitaan ka. Daddy. Oo, sa pagtuko ni mo, Dad. Ha? Ako'y naglogos o nagpatay sa anak ni Pilo? Ha, mao ba, Daddy? Ha? Dad? Pagklaro ni Dad. Ha, nagduda ka na ako? Paminaw, paminaw. Ang gisigihan og pangita ni Pilo ang nagpatay sa iyang anak. Ang naglugos
sa iyang anak. Unya lagi, nganong ako may imong giingon nga tingalig bakit-an ko, ha? Nganong dahil bakit-an ko, Dad? Paminaw na, paminaw. Matud ni Pilo, ang iyang pangitaon, ang tao nga nagpatay sa iyang anak, ug naglugos ani. Ug ang iyang gipanid-an sa mga tao nga iyang masugatan, kadtong tao nga may diferensya sa ngabil. Unsa, Daddy? Mao ka na. Ang iyang gipangita nga dunay diferensya sa ngabil kadtong samaron og ngabil. Ha? Nganong ko no? Tungod kay maoy iyang gikuhaan og base ang ngabil sa iyang anak. Nga may dako nga pinaakan sa ngabil. May mga bunog. Nagtuo siya nga kay gipaak ang ngabil sa iyang anak. Mibawas pod ang iyang anak og paak. Unya. Unya, may gisi ka man sa ngabil. Posible nga magduda si Pilo kanimo. Nga kamo ang nagpinaakay sa iyang anak. Unsa? Atang paruson ko siya? Nabuang siya? Ha? Yabag siya? Ayaw kumpiyansa niyo rito. Marcel? Masino nga masakpan noon ka. Buang! Dire! Niyo rito. Niyo rito. Aman, ha? Gusto ka nga itsa di kaskawas? Gusto ka ba? Ha? Ayaw tao niyo rito. Wa ko makagusto sa akong nabati ikanimo, ha? Nagparehas na mo, Daddy! Uy, ayaw kong iapel, Federico. Oh, inyo manutang hadlukon? Nga, madudahan ko nga may naglugos o nagpatay sa anak ni Pilo nga tutang? Niyo rito. Pwede nga. Buhi anak ko mo. Buhi. Musab ka gani, Marcial. Klaro, ha? Itingalig, ibtang tikas dila. Karon dayon, mato ko sa jam ni Master Jolo. Mano ninyo rito, Federico? Nga itong hipuson ka ng Atina. Agar namin mo, Master Jolo. Bueno, katag-katag na mo. Panidin ninyo ang kalihukan ni Atina. Ang iyang inadlawng agianan o gimbuhaton. Anon sa ingon, atong matunan kung unsao na to siya sa pagkipos. Nga dili kita ang mapasangilan. Oh, Master Jolo. Karon na yun, lihok ka mo. Panidi ang kalihukan ni Atina. Lihok na yun ka mo. Kay, Atina, kay! Asaman mo ni Maiji, ha? Nagsapatos o nag-short lang ka mo. Baya, Mag-jogging mi, Blackie? Oo, Noy. Mag-jogging me. amping ka mo, ha? Syempre ni Blackie, eh. Dini. Klaro kang game ni Atina. Makita na ko kung magawa siya. Yay! Wa palibak! Ha? Naay ni gawas. Duha ka babae. Pulos mga siksi. Nag-short lang, oh. Og puti kay mga paa. Klaro na ko. Bebe, pinaagi akong cellphone, bebe. Ang kamera, ang kamera. Dara. Padakan ako, black kanya. Padulan. Si Atina! Timing kayo. Tumano na mo ang mando ni Master Jolo. Hipuson ka na mo, Atina!
makita na ko kung magawa siya. Yay! Wa palibak! Ha? Naay ni gawas. Duha ka babae. Pulos mga siksi. Nag-short lang, oh. O puti kay mga paa. Klaro na ko. Ha? Bebe, pinaagin akong cellphone, bebe. Ang kamera, be. Dara. Padakan niya. Padulan ako. Si Athena! Timing kayo. Tumano na mo ang mando ni Master Cholo. Hipuson ka na mo, Athena! Tawagan ako akong kauban. Na. Nagsalib ay paglabakara. O, midagan og hinay. Nga sa ato pa. Nag-jogging din sila. Very good! Adto na mo sila at ni sa mingaw nga dapit. Oops! Adto na mo sila at ni sa mingaw nga dapit. Labing siguro. Adto gini mag-jogging. Ibabaw nga bahin. Dali naman kukutasan ay Athena. Kuwang ka sa hangin. Maog yun. Mo na nga mag-jogging ta. Pawas cholesterol ba? O Athena. Sunod ako ha. Bitagag kusog ay. Athena, paabot ako oy. Oops. Ako sugas at nimidagan oy. Bahala na. Abson ako siya. Asa sila, Blackie? Malipat gid ko na yung mga langan. Kung mag-jogging man gud sa Silagaw, mag-jogging. Mag-jogging? Ah. Nganong mag-jogging pa man gyud? Aw, mo man na ilang gusto. Ato nag-jogging. Pasiksi tingalig maayo ba? Unsa? Masinog ka nang kanang pawa sa bilbil ba? Hay. Ay di man gud sila mga bilbilon. Ala sige, sundi dito. Ha? Akong sundan? Ngano man? Gusto lang kong makasiguro, Blackie, nga dunay magbantay nila. Busa palihog bantay sila. Uy, di mistil bantayan to si Day Athena, oy. Di man to talawan. Wa ko mag-ingon oy nga bantay sila kay talawan si Athena. Ang akong giingon nga apasa sila og bantay. Kay karong panahon na, Blackie, dili kita angayang mo kumpiyansa. Gaw. Di ko gusto nga ang nahitabo sa anak nila ni Pilo og Tutang, mahitabo sab sa akong anak. Kiring, uy, si Bako taon gaw, oy. Dili taon na mahitabo taon gaw, oy. Mauman bitaw, aron paglikay nga mahitabo ka na, dili ta angayang mo kumpiyansa, Blackie. Pusa sige na, bantayi kadto sila. Ay, kabala ka gaw. Don't worry. Masahiro man ko. Ha? Busa, samtang wapa ko'y pasahiro. Ako silang bantayan. Ay, salamat. Sabayan ako. Uy, ang akong mga batos. Hello? Master! Diya, nagkatang nami. Unsay na kita? Amo nang giat niyang sa tina. O kaya kauban. Kinsay kauban? Kantong kanya lagmay. Nawagan ni mo dayon og apil sa beauty contest ni Yurito Federico. Ugasa sila karon. Nag-jogging. Og among giat niya diri sa awaong dapit. Din amo silang teklon. Siguro nga limpyong pagkabuhat. Arreglado, Master Jolo. Ilubong ninyo siguro. Aron dili na makitaan pa. Mananghid lang ni Master ha. Unsay pananghid nimo? Amo niyang kon ba amo lang pahimuslan ang ilang kaniyag sa dili pa sila mo panaw sa laing kalibutan.
Mga butakal gamong dagko. Kamo nang bahala. Basta ang importante, gamo lampos kamo. Di ka sabot ba? Klaro, ug tataw. Tinaw ang akong mando. Kinahanglan nga mo lampos kamo. DXDC Tatak. Itatak mo na! Yes, magkakasama, maing adlaw na usab ka natong tanan, porsyon na po nato magkakasama karon pagpanghatag o brand new nga radio para sa ato ang mga suki nga mga tigpaminaw. Niri nga punta sa 2nd District nga itong syudad sa Davao. Ni panimalay magkakasama galanog-lanog ang radyo, ang DXDC mga kasama mo ihagyag na paminaw. Ni ang karon atong ayohon. Ayos! Para ba automatic mas tatay? Ayo. Oy, kubat na din. Ayo! Baliktad dito naman ni Ayo. Ako na pwede ko. Oh! Tay, kasi bagan! Abilino Gonzaga. Abilino Gonzaga. Pila edad ni Tatay Abilino? 60 Sirado. 60 Sirados, Tatay Abilino. Tay! Dugay na mo diri na puyos ko ako? Oh, dugay na. Dugay na yun. O niya na may katingog niyang radyo niya. Lili na ko, karaan pa dyan. Dugay na yun ka paminaw siguro DXDC. Karaan na ba kayo radyo? Ah, dugay na kayo eh. Dugay na yun? Dugay na. Basta na. Ano mag yun, Tatay Abilino? Kung sa mag yun na sa DXDC nga, imo mag yun paminaw. Inahan ko sa mga balita, mga drama. Mga drama, malingaw ka. Malingaw ko. Di basta-basta, no? Pila ka oras ka yun maminaw DXDC? Pila ka oras? Kung wako'y lakaw, gikas buntag, ito maghapon. Ganto bagamo na. Basta-basta kalas kay kada battery or kuryente. Tatay, pero nakita na ko imong radyo murag video karaan na. Ilisan ta nagbag-o. Datay kay para gyud klaro o gani a convenient ang imo papaminaw sa mga drama o balita sa DXDC Arimin Davao. Tatay Abilino, dawata ang brand new nga radio gikan sa DXDC Arimin Davao. Naratay, dawata tay o sa masulti nimo? Daghang kayong salamat. Daghang salamat po tayo. Pero kaniyot lang, testingan nato kay basig dili day mo tingog, bida be? Bida. Op. Okay, tara. Op, tunong na to. Oh. Di basta-basta, no? Oh, nara, kana, Si Ate Didira na tayo, kana ginapaminaw ni Bukaron. Okay, sige, salamat kayo tayo. Onsay, imong masulti tatay nga nitingog ang DXDC sa brand new nga radio nga imong ginapaminaw karon? Daghang kayong salamat, nini akong nadawat nga radyo. Di basta-basta solar na, kanya magkakasama brand new pa yun. Sige, salamat kayo tatay Abilino. So magkakasama, successful na butas pag-tugyan nato sa itong brand new nga radio. Diri karon sa Barangay Kuako ng Atusulit sa Davao, Tatay Abilino, nakadawat karon og bag-ong radyo magkakasama para magpadayon sa pagpaminaw sa atong sibihanan. Ako ni Radyo Man Dudong Rin Lubosbog, Tatak Arimen. 621 sa radyo mo. Yes, magkakasama, may adlaw na usab kanatong tanan, pagkaswerte ning adlaw sa atong suki nga tigpaminaw nga maabtan, kubikan kay brand new nga radio atong ipanghatag karon. Na ang radio nila atong ilisan og bag-o magkakasama. Ni ata gyapon diri sa 2nd District, ni gyapon ta magkakasama sa atong kabaranggayan nga ato ang ginaduaw karon para mangita tag atong suking tigpaminaw. Ni ay panimalay gadahulog ang radyo. Tanaw na to magkakasama karaan naman ning radyo ha nga ginapaminawan dinhi. Ayo! Di ay tao magkakasama. Okay, amay adlaw. Okay, isa pangalan na to. Si Samuel Puna. Si Samuel Puna. Pila edad nimo kasamang Sam? 31. 31. Di basta-basta di malag tano, binag 14 anyos pa. Di basta minyo ulit tao. Minyo, pero minyo mister. Anak ko. Di basta
Okay, ingat ka mo. Bye. Anggaw, gusto nang mapahimo sa kanindot nilang Atina. Tanaw na to ang imong kagay, Atina. Tanaw ta. Senyorito Federico, niya na siya. Master Jolo, di ko gusto ngayong i-appeal si Maiji. Oh, Senyorito Federico. Ako lang si Maiji. Nakasabot ka? Ako lang si Maiji. Why problema? Atong manduan nga dili apil si Maiji. Og labaw sa tanan, manduin sila nga imong mga batos nga di una patsyon si Atina. Senyorito, dili ba imong mandu ka patyon si Atina? Yes, patsyon. Unya, yanong pugnan marimo ang akong mga batos. Tungod kay ako ang unang mupahimos kaniya. Oh, Senyorito Federico. Mao kaniya akong mando. Kung mulampo sila, ipatawag dayon ko, ha? Aron ko pahibawon. Kay kita ang moadto. Og unya, mosaksi ka mo sa kupasundayag uban kang Atina nga magduha kami sa ibabaw sa kama nga kamo magtanaw. Nindot sad. Pakiton ta mo. Unsaon ako sa pagdarok-darok si Atina. Patek dito, patek. Oh, okay. Tawagi karon dayon ang imong mga batos. Nag-atang naman kaha sila kang Atina og ingon man kang Maiji. Oh, Senyorito. Ako ang unang mupahimos kang Atina. Dayon, si Maiji. Og pagkatapos, mupuli ka, Jolo. Arreglado, Senyorito Federico. Oh! Maiji, nga naman! Pabot ako. Pabot ka sa kadihaan ng sa. Oh, okay. Huh. Ay, ipaningot ako maayo, Maiji. Nagaguntasan na, uy. Pahuway sa... Nagpalit ko tubig. Imo ning usa, oh. Okay, salamat. Pero ipalabi ha, gamit tubig lang. Igo lang mabasa ang baba. Ayaw pagladok og daghan kay gikutasan na ba ka? Mao ba? Basta kutasan ka gani. Ayaw gig diretso inom og daghan tubig. Gamay lang gyud. Igo nga mabasa ang imong dila ingon man ang imong tutunlan. Okay? Nga naman. Siyempre, gikutasan kita. Unya, makalitan ni mong inom og daghang tubig. Dili maayo ang resulta na, Maiji. Di hinuong ka kaginhawa na. Mao ba? Salamat sa imong pahimangno. May nagmotor pa dong diri nato Atina. Uy, sino'y Black Kim na? Okay, ay mangno, ikaw batildi. Pabantayan mo, aron pa'y peligro. Ayaw ka balaka na mo ni Black Kim, eh. Pamasahiro lang. Pero... Pamasahiro lang lagi. Ano gun kayong imong kitaon kung di ka pamasahiro? Biyae lang may dirikod, okay ra. Basta ha? Okay ra mo ha? Okay ra gid mi noy Blackie. Salig lang ko ni Atina noy. Okay, sige. Masahiro ko. Oops. Maiji, tanan na. Padayon tas ibabaw. Dito ba sa pagkahuyan? Lahos ta. Oh, sige, tana. Partner. Diyan na. Nagadoon na diri sila si Atina. Mawa. Pagandam. Kay mauna kining sigayo na. Well. Hindi na ko, partner. Andam na kini akong jungle life. Bakit ka ito diri sa kahoy, Anong dili sila makabantay? Ako si Maiji. Ingon mo sa ako. Ako si Atina. Partner. Diyan na. Nagadoon na diri sila si Atina. Mau ba? Pagandam. Kay mauna kining sigayo na. Well. Hindi na ko, partner. Andam na kini akong jungle life. Bakit ka ito diri sa kahoy, Anong dili sila makabantay? Ako si Maiji. Ingon mo sa ako.
ako si Atina. Mukat-kat ko sa kaway ah. Umapaimutan ko sa nga nabagakay mga dahon. Sige, liyok na. Okay. Pero, chika pa una ha. Kanay mo Yossi ba? Chika pa. Chika. Chika na na Katabat ko dito. Chika. Chika. Mo na. Yari na ko. Anhilan ko din sa may dakong bato. Magpasulipod. Di lang ko mukat-kat kahoy. Muliyok ako. Arikos bato nga dako kayo. Og mayungib. Arin ako diri pahimudsi si Atina. Mitawag si Master Jolo nga dili pahilabtan si Atina. Kay si Federico ra ang unang mupahimos kaniya. Hanggaws naong. Sige muna. Oy, dili. Di, kau masagot. Ako maoy mo una. Kung barakos, Federico, labaw na ko. Mutago na ko sa dakong bato na may yungib. Ug adto na ko dito, turjakon si Atina. Naghapon sa Athena na ko. Huwag nagsunod ako niya. May dali na, oy! Padayon sila sa babaw! Diana! Hindi na matapos sa may kakahuyan! Dali ka sa ka! Nana! Pagdali na, oy! Uy, ang mga langgam, nanglupad di ka na ng bagang mga daon sa sanga. Ano nanglupad? Palitan ko ang palibot. Muraklain ang kuba sa untukan niya. Athena! Hindi anak ko! Mas labing maayo. Nihi kayo na. Mangandam ka. Ha? Unsay? Panahon na kini. Nga magamit mo ang imong nakatunan gikan ako. Ha? Ngano? Unsay pa mo ipasabot ha? May kontrata? May tao sa palibot, Paiji. Unsa? Igmata ang imong mga mata. Giunsa nimo sa pagkaibaw? Nang lupad ang mga langgam, gikan na ng bagang mga sangas kahoy. Nakita na ako. Wa ka makatimaho. Sa unsa? Nanimahong aso sigarilyo. Uod. So, pangandama. O, Athena. O, unsa man? Mupadahin pa ba ta sa ibabaw? O dili na lang? Mamalit lang tas ubos. O sige, pero majinggol na ako ha. Unsa? Mangihi na ako. Asam ka mangihi? Diha lang ko. Ayaw palayo ha, diha lang. Pasalipod lang gamay anang puno as kahoy. O sige, Athena. Sige na po, dali na. Oo, dali ako. Kulpaan ko na. Ano mo ka ni? Mulingkod lang una ko dakong bato. Samtang magpaabro kang Maiji. Ay! Si Maiji? Unsi? Wala na! Gisipitan ka na muliog! Huwag nagtiol ako sa kong armas! Unsa ka? Ay, napangutaan na! Sunod sa komando! Aron way daw tamay tabunin mo! Unsi mong buhaton ako? Dili na ka pasakitan! Kung musunod ka lang sa komando, dili ka masakitan kung dili malamian ka! Gusto ka nga pahimos na ako? O klaro kayo! Samtang ka na! Klaro kayo! Kinahanglan nga tiunan pa ko ni mong armas. Ha? Uhaw ko. Unsa? Di na ko bata, Kol. Di na ka mapreso, Kol. Unsa? Nga sa ato pa? Okay kayo ka? Giingnan ti ka, gustusan ko. Uhaw ko. Wa ko katilawan ng butanga. Mausa? Pwes, dili ka magmahay. Ikaw rin maka-virgin ako. Sa? Kanindot! Asa man ta? Dili na ta? Binarugay na ta? Mura na bag bubo ka na ako na? Oo, tinuod na.
Mabuk ako nimo, mabuk ako nimo. Oh, mubo gid ka. Isura sa daan ni. Muus-us ko. Bati kayo ipay mo. Sure. Ano dali sa mayungib na. Kana. Mo gusto nako. Ano na? Ay na kog tiun-tiuni anang imong armas. Laing armas sa gitiun ako. Siguro. Tara. Aray ka dali. Karon, nagkatong ko ni mong sanina. Lagi nun, di ba? Taok ni Jungle Life na ko simurugan. Patayo ka, ha? Kanakan malang. Karon, rumansa ako ang tikaw to. Anong mo? Okay, right, boss. Saliring ka lagi. May flying kick ay. Ya! Unsa na? Limal ka. Og ikaw, hayop. Jungle Life. Di gunita ng iyong jungle knife. Karon, pati yung di kami. May kamulihay ka. Nitaok ang jungle knife sa kahoy. Karon tinip. Napayaka ka na. Karon, kuhaon ako ang jungle knife. Buhay na. Ano na ako ang jungle knife? Buhay na. Kadit lang. Wala kayo nagtutoo. Ang akong kauban. Lami na kayo sa dito. Lami na kayo. Ano mo, mapahimutan na gato. Nagmanihom sa ila. Karon, ato sa lami na. Sige, ato ni. Dali taksan ako. Romansahan. Mulang gato. Paghubo. Paghubo. Maghubo ko. Maghubo. Ginoo ko kaninindot. Dili ka maghubo? Sige ka. Ilahos ko ng jungle knife sa imong liog. Oo, maghubo ko. Ikitang tagsipin. Pagdali. Ikitang tagsipin. Uno. Dos. Oo. Nahubo na ako. Gani. Yapi lang beef. Iapil akong beef. Dali. Ikihubo. Ako lang talaga. Apil, hindi. Pagdali. Na naman na. Iahak. Isot mo kang buanga ka? Ginoo ko. Tuliun, tika. So guys, guys, natuluan ko ninyo guys ang maong mag-rate na sa ilawa dyan ipod na siya'y nakatunan si Maichi. Unya kada po si Athena guys, o katulad sa kalalaki. Unsa kay nahitabo, dili mahitabo, di nahitabyo. Unsa kay nahitabo dili guys. No? So, andun ta kayo siya nga drama ba tungod kay na siya sa exciting part and share lang po din ako bago ito mag-proceed, no? So, pa nakasubscribe sa atong channel, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo kung ano sa ating mga latest upload. And so, ito lang, inganan ako kung buhok guys, tungod kay basa pa siya, no? Naligo ko gabi tungod yagad kita. Ayan, and itubo na kong buhok. Gusto na akong mutaos na siya dali. Kay putla na straight. And ipapili na to ang atong original na buhok na kulot. Sa mana ng burot karon guys. Ipawag po na itong buhok na. Ayan, burot agwakwak. And so, kaya tayo gamit ito na. And gito ako maggamit sa balay. Kaya hindi ko kupot nalipag na ako sa gawas. Tapos sa laing balay ng or whatsoever. Akong kauban, akong ate ay natulog na ayan. So, natulog siya. Ako niya natataot kay nag-edit ako. And ako ganun gitulog ko man guys. Kay kabalo ko daghan sa inyo na ginamhinam na gitan nga drama. And dagang salamat sa mga nag-comment nato din na and pasensya na hindi natin ma-mention sila kasi kung na tamo ma-mention tungod kay ay sa kasal pagtos kung atin na ay natulog na siya ang buto kung asan niya giputang. So, ako kasal guys kung asan niya giputang.
And mo to nga, this na mag-mention. Pero kato yung mga request guys ha, yun to na ko, katon, kung makaulay na ko dito sa Santa Ana. Pero di pa ako mapili ra ko to guys kung sa mga drama ako ang i-upload. Buwan pag uli na to dito ato sa mga lugar. Okay, ang mga kay dili stable ang wifi and bawal po diri mag kanang mag-charge guys. Wait, kayo mas gani plastic guys, bawal ang plastic kaya dapat ikubag ko. Babalik ra itong ugay na kay plastic akong tala. Dapat ikubag. So, asan ka ay? Now, hindi din akong dugay share about sa my morning routine. Kaya dili routine na ako buhat kainan and mag-proceed na lang sa akong drama, no? So, nagalindot na siya guys. So, kay gusto ni Federico guys na di sapat yun ko na siya. Tinamawag kilaparan kay sapat yun nila kay mo. Nagkatangatan silang tanan. Nagsamok-samok. Yung mo to, gusto nila hawan at landanan. Maagi sa pusil. So, manong gusto nila pusilan guys. Si Athena ugupo na nilang karate chain. Okay. Sa mukha naman gusto sila guys. Sakit na kay sa mata nila si Athena. Okay. Kumbaga gidungog naman si Athena. Tuwa nga na ganing maayos siya gito sila. Hindi maganaan sila ang kalaban guys na mga kalabaw siya. Anong gusto sa kalaban hawanan sa Athena. Ito nagpasubo ang kalaban guys. Kanasulubuan nila ipa-ligpit sa tinak o si Magic. So, ito no? So, kaso may tabo na ilan namang apildi ang lalaki. Kumbaga, ang kisubo. Pero wala pa man nila pati. So, kaso may tabo guys. No, curious ba mo? Kaya ako guys, release po ko. At tangin nyo guys ang sunod na episode sa mga umabot na adlaw. So, dinito ko to guys. Dinito lang ng ito ang outro. Dahil salamat sa pagpamati. And don't forget to subscribe on our channel at active para updated mo po sa mga latest. God bless po and thank you.